Pangalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, o ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Gisaulog sa simbahan karon ang pista ni San Marcos Ebanghelista. Usa ni siya sa mga nagsunod-sunod, nakuyog-kuyog ni Jesus o nahimo sa siyang disipulo nila ni San Pedro o ni San Pablo. Isip magsusulat o nakahimo siya sa gitawag ni ang iyang ebanghelyo o foundational yun nga ebanghelyo kay siya mo'y nakaunag himo o ebanghelyo sa atong Ginoo. Atong iampo nga unta mamati ang katawhan labi ng mga leaders sa ebanghelyo nga gisangyaw sa mga ebanghelista labi na ni San Marcos. Basing mahibong sad mong nindot kay tarog di korisyon na arabay mga prutas basig gatuo mong ipanghatag na nato inikuman tungod ni kay ang atong kapilya dinhi sa sintro sa San Vicente proper, ang San Vicente Ferrer Chapel, magsaulog karong adlawa sa ika-109 nga kapistahan. O kining maong kapilya diha ni sa tubangan ani atong simbahan, murag mao ni hinungdan nga ginganlan ni dinhi barangay San Vicente o nahimo sa tang San Vicente Ferrer Parish. So ato yung sa ulogon nga mainiton ang pista usab meaning atong kapilya dinhi sa proper. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog meaning misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuos Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios nga naghatag kang San Marcos imong ebanghelista sa grasya sa pagwali sa ebanghelyo, itugot na nga moyo kami nga makakat-on kami sa iyang gitudlo aron makasunod kami pag-ayo sa kinabuhi ni Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Naghangyo ako sa mga pangulo diha sa inyong simbahan
ingon nga ako pangulo usab sama kaninyo. Saksi ako sa mga pag-antos ni Kristo ug makaambit ako sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo ako kaninyo nga bantayan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. Ati man na sila dili tungod kay gipugos kamo kundili tungod kay inyo mang kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod lamang sa suhol kundili tungod sa tinguha sa pag-alagad gayud. Ayaw paghari-hari kanila nga gipial kaninyo aron inyong atimanon kundili ipakita kanila ang maayong panig-ingnan. Og inigpadayag na unya sa pagnulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamu usab nga mga batan-on, kinahanglan mo tahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan ug pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, kontra sa Dios ang mga garboso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. Busa, pagpailalom kamo sa gahong sa Dios, aron siya magtuboy kaninyo sa panahon nga iyang gitagal. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Pagbantay o pagtukaw kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo sama sa liyon nga nagngulo, nangita o tukbo nun. Liguna ang inyong pagtuo o sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan, gisulayan sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Dios nga tinubdan sa tanang grasya ug maoy nagtawag kaninyo sa pagpakigambit sa iyang walay katapusang himaya uban kang Kristo, maghingpit ug maghatag kaninyo og kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko ni ining mubong sulat, gitabangan ako ni Selvano nga giisip kong buotang igsuon. Dasigon ko kamo sa pagsalig ni ini kay kini mao ang grasya sa Dios. Ang inyong igsuong simbahan dito sa Babylonia nga pinili usab sa Dios nangumusta kaninyo. Ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma. Hinaot unta nga ang pakigdait maguban kaninyong tanang nga iya ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo akong awiton sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka,
ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Diha sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoon. Ang kalangitan nagasangiyaw sa imong mga katingalahan o Ginoo. Ang imong kamatinud-anon diha sa katilingban sa mga santos. Kay kinsa diha sa kapanganuran ang makalabaw sa Ginoo. Kinsa ang sama sa Ginoo diha sa mga anak sa Dios. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ang mga tao nga nahibalo sa masadya nga singgit. Diha sa kahayag sa imong nawong o Ginoo, nagalakaw sila. Sa imong ngalan nagsadya sila sa tibuok adlaw, ug pinaagi sa imong katarong kipayaw sila. Sa gihapon awiton ko ang kaayo sa Ginoo. Ginoo, manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili mutuo silutan. Og kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga mutuo. Sa akong ngalan maghingilin silag mga yawa og manulti silag lain-laing mga sinultihan. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang mga kamot sa mga masakiton o mga ayo sila. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit o milingkod sa tuo sa Dios. Og nanlakaw ang mga tinun-an og nagsangyaw sa maayong balita sa tanang dapit. Ang mitabang gayod kanila mao ang Ginoo og midason sa katinuod sa ilang giwali pinaagi sa paghatag kanila sa mga timaan sa gahom."
ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Gisiguro o giklaro ni Jesus pagsulti nga ang motuo niya maluwas, apan ang dili motuo maunsa man maimpas. Niya kinsa may atong tuhoan ang giwali sa mga sinugo ni Kristo sa iyang mga disipulo, labi na gyud sa iyang mga apostoles o sa mga ebanghelista. Unya, ang timaan kuno sa mutuo makabaton gyud gahom. Wa na ni mag hisgot nga ang mga apostoles ra, ang mga pari ra, ang mga obispo ra, ang mga unsa diha Santo Papa mao'y makabaton og gahom. Pero ang tanan gyud nga mutuo dunay gahom. Lingi ay mong tupad ing na gigamit nimo imong gahom. Ay daghan ra ba nato hadlok ka istanan, labi na gyud aning mga yawanon nga mga timaan sama anang sakit, kasakit kana mga disturbo nga naay magtingog-tingog sa inyong balay, kakita ka na mga duwende, kita ka na mga agta, kita ka na mga white lady, hadlok ka ita. Ilingay mo ito, di ka mahadlok ka na, tunga na sa inyong kwarto. Oh, daghan kay mahadlok. Wala nang halag yun, gamit anang mga asin, mga tubig, mga crucifix. Oh, okay man na siya. Pero kung bunga na sa imong kahadlok, patay ka diha. Matod pa ni San Pedro diri sa atong unang pagbasa, ang yawa nag-move, nagtuyok-tuyok, muragliyo, nangitag iyang tukbonon. Sukli siya, liguna ang inyong pagtuo. No, pagtuo na sa igisgutan. Unsaon man pagligon sa pagtuo, o unsa may timaan na ligon atong pagtuo, mawa ng atong kahadlok. Nga naman, kay ang gahom sa Ginoo, maumay muhari nato. Harian ganitas gahom sa Ginoo, bungas atong pagtuo, mawagtang ginang kahadlok. Yeah. Laing lingi sa imong tupad na di ka mahadlok, mamatay. Ang nakono. Oh, tanawa. Hadlok ka na ikaw mamatay, paana, nakuha na kasiyawa. Kay ang yawa manggod, ang iyagid anang kanibang gitawag na to stronghold, ang iyabang pagkupot na to nga murag rinda na sa atong kinabuhi, kana yung makasod na ng kahadlok. Hadlok matiguang, hadlok mapubri, hadlok mamatay, hadlok sawayon, hadlok pasakitan. Kana bisag unsang klasihas kahadlok, hadlok mahagbong sa board exam, hadlok mahagbong sa exam, hadlok mabatignaong, hadlok buwagan sa uyab, hadlok buwagan sa bana, hadlok nga di bayras utang, hadlok nga paninglan, kana tanan. Pulos na kahadlok. Hadlok nga maubanon ang buhok, maunang pakuluran dayon, hadlok nga munipis ang kilay, maunang badlisan gyud ana mga kahadlok nga nagtimaan nga nakuha na kasiyawa. Nya unsa may una gyud nga gisangyaw sa mga apostoles o sa mga ebanghelista nga ang Ginoo mao gyud ang atong kaluwasan, nga ang tanang maayong butang naas Ginoo, o ang tanang nga gihimo sa Ginoo ato gyung daigon, nga matod pastubag na to sa Salmo, sa gihapon or sa kanunay awiton ko unsaman ang kabati, ang kaayos Ginoo, ang tanang nga gibuhat sa Ginoo maayo. Nya kanang colors buhok kinsa may gabuhat ana, kinsay gabuhat ros color sa imong buhok, ang Ginoo o ikaw? Kita na gani mo'y maghimo, di na maayo. Pero Ginoo gani mo'y naghimo, maayo gyud na siya.
Kay kanang imorong himo-himo, bunga mo na sa imong kahadlok. O, yawan, o na. Muna magsinahay na, ma-insecure na ka, rattled na kay kastanan, kon musugod na sagputi ang punoas sa imong buhok. Ana, kay imo manghimo-himoan o pamakap. Ang yawa manggod mga igsoon, prinsipis bakak mo na tungod sa kahadlok, mamakak dayon ta. Tungod sa kahadlok, mupatay ta. Tungod sa kahadlok, manglibak ta. Tungod sa kahadlok, mudao ta. Tungod sa kahadlok, magdinao ta. Mga yawan noon ginatanan. Ang tutok mabuna ko. Muna, ang atong buhaton, kinahanglan yun mo gamit ta sa gahom sa Ginoo. O kung sa may pinakanindot nga paggamit sa gahom sa Ginoo, kanagyong magpakamatay ta para sa atong pagtuo. O mauna nga, puwa atong gisulob karon kay bisan tinuod, daghan kay gahom sila si San Pedro, nakaayo silag mga patay, nakabuhi silag patay, nakaayo silag mga masakiton, mga bakol, mga buta, makahingilin silag mga yawa gikan sa mga giyawaan apan gipatay sila. Ug ang katapusang pagsaksi nila ni San Pedro, San Marcos, San Pablo, hasta gani sa atong unang mga santos, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, o bisan kani si San Vicente Ferrer, wa man ni mamartir. Pero ang ilag yung pagsaksi nga tinuod silang na ay gahom sa Ginoo, dili mahadlok sakiton, dili mahadlok nga patyon. Og nangamatay gin sila as martyrs. Ana, ang gilingay mong tupad, ing na sugod karon. Ing na sugod karon. Di na ta masuko sa mupatay nato. Kana, ako na isakto. Kay masuko kas buot mupatay ni mo, kanang musakit ni mo, awa na, nakuha na ka sa yawa. Kaya ang kasuko, iya mo na si yawa. Yang anong nasuko man ka nang nagsakit ni mo, kanang naghulga sa imong kinabuhi, kay di pa man ka andam magpakamatay sa imong gituuhan. Matod pa diri ni San Marcos sa iyang ebanghelyo, human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gidala siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Mao kini ang pagtuong gitudlo nato sa mga apostoles na paghumag kabanhaw ni Hesus, misaka siya sa langit og naglingkod sa tuo sa Dios. Kita sang tanan nga mutuo ni Hesus og magpakamatay, musaka ra sad tas langit og mulingkod tupad sa atong Ginoo. Ganahan ba mong mulingkod tupad anang imong gikatupad karon? Ganahan ka? Oh, ganahan ta eh, magkatupad ta sa ato mga mahal sa kinabuhi. Nindot kayo, pero ang pinaka nindot gyud kanang mulingkod tatupad sa Ginoo dito sa iyang gingharian. Kinsa ra may makaabot dito, kadto ra sang andam magpakamatay dinhis kalibutan aron pagsaksi sa tinuod nga pagtuo. Muna, dili kay tapalabi og ratol. Dihay akong gi kanini ang kaistorya ba nga kuan ko nato siya alagad nga gasigi siya sulob anang cross kanang crucifix bang nako wa mo ko kaila niya nako obispo ka kita mi in siya dili pader kay nagpa-picture man siya nako nako ana lagi kay cross dire siya kuan ko pader alagad niya ako gining isulob kanunay kay panagang maninako sa daotang espiritu nako mura din nag-anting-anting. Sa dili pa dito eh, kay kanang anting-anting pa dito, gikan man as albularyo, ang kanigikan, gibindisyonan man ginis pare. Nakuha, anting-anting, lagi nga gikas pare.
Kay kundi gani ka makakuha ng imong gisabuong sa imong dughan, kay mahadlo ka nga wa na kay panagang siyawa, imo na nang gianting-anting. And then, sa atong pamaagi sa simbahan, ang obispo ra gyud mo ay magsigig sulob anang cross dinhi. Kanabang magpintas og cross ba? Bisan kami mga pari, we are not encouraged to wear. Usahay ka na lang amo diring kanang crucifix nga ipapilit dinhi. Pero kanang magsabuong gyud og cross, ang obispo. Ana. Uy, magsabuong og cross, mura na nung kag-obispong gamay. Nakukuha alang na nga itaod lang na siya kon padong na mo nga mo serve isip alagad, padong mo magkiispi, padong mo mag serve sa misa, ala sulob na. Pero dili gani kuha alang brad. Ug imo nang gihimong panagang sayawa, anting-anting na na. Pero imo nang kuhaon pero makasagang yapon ka sayawa, tinuod na ng pagtuo, diha na ipapilit ang crucifix sa imong kasing-kasing o sa imong huna-huna. Kung sa may meaning aning crucifix, kanang cross ba? Kung sa may meaning ana, na, dako kayo, di sa kong loyo. Kung sa muna? Kung sa pasabot ana? Awa mo kibaw? Nga atong gidawat nga ang kamatayon sa cross makaluwas. Mao nang andam sa tang magpakamatay sama ni Kristo. Asa mo na nimo ibutang? Imo isabong? Dili oy. Puyi. Puyi na. Kay magsabong-sabong lang kana, mura naghabak-habak. Puyi. Bisag wa pa na nimo gibutang sa imong lawas. Puyi. Nga gusto kang magpakamatay, andam kang magpakamatay anytime sa pagtuo nga makaluwas. Sa pagtuo nga atong gisangyaw, puyi, ana. Unya, unsa may resulta inig puyo nato? Bisan pag naatay kasakit, magsigi ra gyapon tag kanta-kanta. Bisan pag naatay mga kapakyasan sa atong kinabuhi, mga dimalas atong kinabuhi, magsigi ra gyapon tag kanta-kanta. Muna, ang mga martyrs, labi na gitong mga martyrs dito sa Roma nga gisunog ang lawas ni Emperador Nero ba to? Mga tuig 64, pastilan na nag-awit samtang ang ilang lawas nasunog na, samtang ipangkaon sila sa mga leon, nag-awit o mga pagdaig sa Ginoo. Makaawit ka taana samtang torturon ka, dili oy. Pero tungod sa ilang dakong gahom o gugmas Ginoo nga naa silang kasing-kasing, giangoban lang ipanghubuan kay gi pakaon sa mga nanap kunis-kunis, gasigig awit hangtod na matay, gasigig awit. Mao na ang atong tubag sa Salmo, mao ni ang deklarasyon sa mga martyrs sa gihapon, awiton ko ang kaayos Ginoo. Kay ang kaayos Ginoo mga igsoon mulabaw sa tanang kahadlok. Ako bitaw mangko mahadlok nga di mahali ning ato mga slots nga ano man sige lagi apo og awit sa kaayos Ginoo. Kay na naman ni barog naman atong kumbinto, nara na ninyo og inyo nang bayaran o dili? Bayad mo ana dili? Oh, kita di ay dili kamo kita mubayad ta na dili bayad. So palit kita maayog slot na iningon ako text pader, wa ka mabalaka nga dako pa man kay nang imong slot nga gibaligya, di niya na mahalin. Nako, ang Ginoo ray mo tandog sa kasing-kasing namo o sa kasing-kasing nimo. Sa pasaylo ako pader ha nga ginagmay ra gid akong mapalit, makapalit na kuno siya usa ka slot kada buwan. Nako, padayuna na hangtod ka mamatay. Kung daghan og parihan ni mong batasan na kada buwan mupalit og usa ka slot sa tanan nga nagpaminaw aning atong misa dinhi, sa tanan nga nagsunod aning atong mga humiliya, mupalit og tagsa ka slot kada buwan, mao na itong batasan,
bahala nagmagutmanta, bahala nagmapubrita, basta palit kitag slat, pagkadagko o pagkadaghan kaha sa mahimo natong kaayuhan dinhi sa atong katilingban sa simbahan. Makaingon gitang, sa gihapon awiton ko ang kaayo gyud sa Ginoo. Manindog ta. Mga igsuon, atong ipadangat ngadto sa Dios ang atong mga panginahanglan, sayod kita nga siya tugob sa gahom o grasya. Pinaagi sa pangaman ni San Marcos, moingon kita, Ginoo, pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan mahimong buhing ilhanan sa matuod nga pagtagad ug sa maunungong pag-amuma alang kanila nga sinalikway sa katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sila nga nahisalaag gikan sa matarong nga dalan, makabati sa tingog ni Kristo, ang maayong magbalantay nga nagtawag kanila sa pagpauli, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga batan-on makadungog sa tingog sa atong Ginoo nga nagtawag kanila ngadto sa pagkabig ug sa kinabuhing mialagaron, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanan nga nag-antos o adunay balatian, makaamgo nga gihigugma sila sa Dios pinaagi sa atensyon o sa pag-amuma nga atong mahatag kanila, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag ug financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay agi sa ganghaan sa turel sa mga karnero, maglipay o magsadya uban sa magbalantay sa ilang mga kalag, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Makagagahom o maluluyon nga Dios, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo dihas gugmag pagtuo sa pangaman ni San Marcos, imong ebanghelista, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among ikasa, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ning imong mga binuhat, bayat sa mong kasaypanan, Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoo, kami nga nagpasidungog kang San Marcos, nagahalad nganha kanimo sa mga gasa sa pagdaig ug nangaliupo nga unta ang pagwali sa imong ebanghelyo magpadayon sa kanunay dinhi sa imong simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mubarog kini nga lig-on hangtod sa kahangturan ingon og timaan sa imong kasantos dinhi sa kalibutan ug magtaniag sa langitnong mga pagtulun-an aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag ingon. Santos, santos, santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatak kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon.
malaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naon. Kaluyi kaming tanan, ania nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Marcos Evangelista ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaa usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami.
Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat, O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw ug gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita, makagagahom nga Dios, itugot na nga moyo kami nga maggasantos unta kanamo ang among gidawat gikan sa imong altar ug maglig-on kini kanamo diha sa pagtuo sa Ebanghelyo nga gisangyaw ni San Marcos, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on sa pagtuo. Ya mahitabo ra ni kun ato gyung ibutang sa atong kasing-kasing o hunahuna nga andam tang magpakamatay para sa nagpakamatay nato nga mao si Kristo. Salamat sa naghimo ginagmay kamatayon pinaagis pagpaambit sa ilang mga grasya nga hinato ang namalit na tugslads. Ang atong SBF dag 19,412 na ang atong halin unya na pay 40,588 ka slads nga available at 500 pesos per slot. Kung mamalit tagtag sa kaslat ani kada buwan kitang tanan mahurot ra dayo ni next month. Ang ato sad nga DCHS nga para ni sa atong pag-refund na ato atong nagastos pista niabot na sag 25,100 kaslats ang atong halin na apay 4,900 slots nga available tag 200 pesos per slot. Ato ning unahog hurot kay murag nahuman naman ng atong celebration. Pero magpasalamat po ta nga nakagamit ra sa tag mga kwarta para sa paghuman gyud sa atong tanan nga galastuhan.
Niya doon na po ni siya ay 22 slot challenge nga 4,400 per challenge. Niya ato niya po ning na dawat na niabot nag 413 ka 22 slot challenge ang atong na dawat. Ang ato sang DSAP investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum, open pasab siya sa more gustong mo invest. Atong pagpakan ang tanang namalit na tong slot. Salamat kayo. Karong mga alas 10 mao ang misa nato para sa pista ni San Vicente Ferrer dinhi sa San Vicente Ferrer Chapel proper dinhi sa San Vicente. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.